Sa kanto mga mahilig sa food trip, aninay sugyot nga lami alang kaninyo. Deo sa ka food park sa Dakbayan Sugbo nga di yun ninyo kamahayan ang bisitahan. Ug unsang mga pagkaon o kung asa kini makita atong sayran pinaagi nining report. Sa Barangay Bulacao sa Dakbayan sa Sugbo, among naagian kining usa ka food park diin ubay-ubay ang nihapit kay sila giganahan mag food trip. Gawas nga dako ang maong lugar, makita dinhi ang mukapin sa 15 ka mga food stalls. Dalit nila ang nagkalain-laing mga pagkaon, mapa Pinoy man o mapa international. May mga labas usab nga mga seafood sama sa talaba, pasayan ug daghan pa. Kauman og kanang kilo, ma'am. Iguman na mo kani 100 grams. Kana galing adto na sa sugbaan na mo ug sa ilang luto. For example sa nukos, nana siya adobo with ata, sizzling or grill. Oo. Nya kana mo isda pwede fried, pwede sa sugba. Og kung Turkish dish ang gipangita, anaa usab kini dinhi. Of course, everybody have styles, but this one is the original shawarma because shawarma meaning turning meat. So this is the turning meat shawarma. Patok usab ang mga pagkaong Pinoy nga laming sawaan sa pamilya o mga higala. Gani kining magbarkada, tag 350 pesos nga budget, nakapalit na og pang budol fight nga adunay kapin sa 5 ka klase sa mga sudan. Sulit yung kayo siya para namong toloran. So, okay yung kayo 350. Okay ba ang 350 guys? Sa Quibod-Castro, Balitang